nga si Bibi Apyot. Og naku karon diri asa among farm kay ipakita nako sa inyo ha mga bata kung unsa mamunga ang durian. Tanawan lang nato siya diri adapita. Mo ni siya ang durian no, tanawan ninyo. Oh, kana ang durian. Nya mo na siya ang iyang puno. Nya nagapamunga na siya diri sa mong farm. Tapos kay gamay pa ni siya kay kaning wala pa man siya ningkuan. Pero wala pa siya na mahinog kay gamay pa kay sa katanan. Pero kung mahinog na ni siya kay tagaan ta mo kung dagan siya og bunga. Sumunawag ta diri karon sa baba kay atong tan-awon dito sa duol kong kanang dagan na siya og bunga na durian. Hey, come on! Welcome to my vlog! Hello! Once again, mana ni siya ang bunga o. Gamay pa kay natagak siya kay kanang ginaagi-agian man na siya amigas. Matamakan sa amigas kay matagak ang bunga. So, usay kay siguro maagian og ulod. Mana siya pero daghan magyapon siya bunga diri sa mo sa taas. Na siya diri ang mga durian tanawan na to. Kana o. Kani siya o kay gamay kayo o. Ang uban nangahulog sa yuta. Pero dagan gyapon kay na siya mamunga dara. Kana libot-liboton lang ninyo. Sama na siya ang amo ang nakuhanan kong mga langaw. Ang vlog na ko karon sa durian. So kung gusto mo magkanog durian kay magtanong pa man ta. Duga naglangaw diri uy. Dara siya o. Dara ang durian. Kanang gamay pa kay siya, wa pa kay siya katubo og kanang taas guys. Sa inyong tanan nga nagtan-aw kay hulaton nato nga mahinog ang amo ang durian kay para kitang tanan makakaon. So daghan naman siya diri akalan. Kaniya na pa isa nga duol kay sa katanan nga hapit na kay nako ni makuha. Pero ako na siyang kuanon sa inyo ha. Tagaan ta mo og bunga kung mahinog na siya tanan. Diniasa mo ang farm sa durian. Pero sa background ako daghan kay siya bunga do. Mana manghatag ko sa inyo andi. Kung magbinuutan mo sa kuhag di mo magdinala. I-share akong video. Dapat i-share niya akong video kay para na mag-comment sa kuhang video. Para daghan mo tan-aw. Ay sige tan-aw. Kasi comment nga di mo dili biya mo share. Salamat kayo! Mana ang ato ang Baby Apyot vlog for today. Nakita ninyo kung unsa mamunga ang mga durian. Nami kas katanan no, mga ang tani sunod magmukbang tag durian.